stop. I'm Luke. And I listen. Bugas or buwak? Unsa man jud ninyo girls? Bugas. Nga naman. ma'am. Praktikal ay Bugas. Nga naman. Unsa ba? Practical lang ka na. Kaya naman ma'am. Kay Solo Pere. Of course, bugas. Kay unsa man ka ng bulak na dili man nato na makaon, di ba? Bugas. Anong ka naman sa nyo? Ay sa panahon karon dapat practical. Bugas. Nga naman. Kaya mas squad. Gamit ang bugas. Bugas. Nga naman. Kay maluto man na makaon sa tao. Bugas, Bugas. o uban pa, kanang mga, kanang parit ang bugas. buwak kay once in a year ba yan ni. So, I think nila siya nga, ma-feel po na ito mas special. Bugas. Malaki ang bugas ang palito ng buwak, malatara na ang bugas, busog pa ta. Bugas miss oy. Practical during the pita, char. Buwak. Yun naman. Kay kuan man, tagsara man ko kadawat og buwak. The sign of love ba sa usa ka person. Kamao na jud mo mamili girls ha. Pero in fairness, wise choice pud ni. Kaya ang tag 20 per kilo na bugas, 1/4 ra. So ang tag 1k na buke equals to at least 15 kilos of rice na. Nagusog na ka, appeal pa mo tibuok pamilya. Happy Valentine's Day and bon appetit.